pasado na sa ikatulong pagbasa sa sanggunian panlungsod sa Jensan ang anti-catcalling ordinance nga maghatag og silot ngadto sa mga individual nga mubuhat og kalihukang sekswal tali sa ubang tawo sa mga pampublikong lugar ug online. Gimugna ni Kagawad Orlando Udyok Acharon ang nasampit nga balaod tungod sa panginahanglan nga mabatukan ang padayong pagpangharas ug uban pang mga sexual acts. Ilabi na nga sa resulta sa usa ka pagtuon anaa sa 58% sa mga kaso sa pangbastos na tigayon sa mga kadalanan ug sa pampublikong mga dapit. Lakip sa mga gikonsiderang sexual acts sa maong ordinansa ang pagpanitsit, pagpanaghoy ug uban pang mga lihok o senyas nga adunay pasabot nga sexual. Positibo ang pagdawat sa publiko sa maong balaod nga naghatag og dugang seguridad sa katawhan, ilabi na sa mga kababayenan. Oo, pabor siya kay siyempre, dili manggod dapat pwede bastusun ang mga babae bisag unsa pay lang suot kay babae manggid na dapat ang lalaki mismo ang mukuan mo. Tawagan na ka na dili umuprotekta go, dili sila ang mubastos. Sir, kana kailangan manggod dili pwede ang kana nga words ang bastos. Siyempre, mahadlok ta kay kana nga words dili dapat na makuan sa uban. Karan may tabo na mga rape, mga pang-abuso. Tama po na siya nga gi-ordinansa na siya yung anak, kaya nga naman, disciplinary man ang usatuan ng mga kuhan, sama sa uban mga driver, manghilabot og pasahero. Isa na siya nga para matagaan po ng leksyon. Gikuhaan og base sa ordinansa ni Acharon ang Republic Act 11313 kon Safe Spaces Act kung asa adunay hugot nga mandato ngadto sa mga local government unit nga ipatuman ang nakalatid sa Article 1 nga adunay provision sa gender-based streets ug public spaces sexual harassment. Magmulta og 5,000 ka pesos ang mga mulapa sa nasampit nga balaod, gawas paniana ang 40 ka oras nga community service ug ang pagtambong sa gender sensitivity seminar. Leo Martin Silian, Brigada News.